Cebu City Transportation Office kung CCTO mipahimangno sa mga motorista nga likayan ang barangay Mabolo ug mga lugar duol sa Archdiocesan Seminary karong Domingo ug Lunes. Dili pasudlan og mga pribadong sakyanan ang Pope John Paul II Avenue hangtod sa buhatan sa TESDA sa duha ka adlaw alang sa dry run sa 51st International Eucharistic Congress nga ipahigayon dinhi sa Sugbo sa sunod tuig. Magsugod ang dry run sa Domingo sa hapon gikan alauna hangtod alas 8 sa gabii ug sa Lunes magsugod alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag. Mopabiyahe og mga caution buses nga maoy gamiton sa mga IEC delegates. Matod sa CCTO nga tungtan nila ang mga jeep nga gamiton ang mga ruta aron mahibaw-an nila kung unsa ang dagan sa trapiko sa adlaw na sa IEC. Alang sa mga pribadong sakyanan, adunay rerouting ay patuman ang CCTO. Bisitaha lang ang www.sunster.com.ph alang sa rerouting scheme.